Bali niya katrap na silaw. Mga may buntag sa tanan mga karon mga di ako mga sa tapanan. Usok ko matusong bagulan na ako'y nagyan na tapanan ato magyan na tapanan. Ug taw mga silaw mga toy langgam tora. Kita ti mga dagan. Natrap silaw mga kay kini buho man diri mga. Buho ni diri ana mun tapanan. Oh tapanan man siya mga. Wala siya kagawas kana. Na-corner siya. Na-corner sa silaw. Terus sa silaw mga oh. Nagdagan ako ibak ang kamera mga para maklaro nato mga ayo. Mga ato tanan mga. Bali may buntok sa tanan mga. Ato kitaon tanan. Ato kitaon lang mga natrap sa ilawom sa tapanan. Taga na. Tara mga oh. Muna siya mga sa kagawas kay nasa dito sa sakubay nga buho kini na diri akong daan manindahan mga manindahan diri. Og diri ta dapit agis may tungod nga buho. Og mo siya natrap sa na buho ba tapanan oh kana mga tapanan nasa da sa ilawom nakulong sa da sa ilawom kay nakahadlok ko siya paggawas kadi ana mo ko diri sa gawas nag-atang to pagutaon siya mga oh paguta siya kagawas ato tanawon mga ug bani ko niyo mga takitaon ang langgam tara oh dali bird ay mga ini nata dire karon sa may bukid banda pero dapli na ubos ani mga karsada kini nga area og tara bade tura ang highway tay mga tura ang highway oh di ara pag agi mga padulong sa balay gikan sa balay padulong are mga usa ka kilometro to nga mga tumaktason sa tamambot dire udara dire langgam natong nakit-an to ara langgam bird dere bird go sa the bird. Di makalakulab ng bird. Muli na ko bird. Tawag na siya siyang kauban. Muli na ko. Nagsige nagsuroy-suroy. Mga mura na siya yung halawa na daron. O sa kagawas mga kay nagkuhan sa paggawas kaya di mo ko diri sa may buho nag-atang. Maliwa siya mo pagari paggawas. Mga bird. Dali, bird. Bird. I'm your friend. Bird. Don't escort me, bird. Dali, bird. Dali, bird. Ito, natrap ko sa sila mga kao. Sore-sore siya. Ano siya kagawas. Hindi mo ko nag-atang sa buho. Magandang mga tapanan. Muna siya tapanan mga. Tapanan sa akong yoyo. Na atong ipangayuan sa bagol ay binungan natong ibagol. Karon padulong ko ngadto. Nga pag-agi na ako dire. Kita na ko siya. Wala akong kitanaw na agi di ay. O panduhan ni kabisis diri mga nga naa indani langgam pero sa una mga pag una pag ngiri nako manatad to mga malinara balhibo sa manatad kana karon siloy ni tawag sa mga langgam mga siloy da say puti nya da itom yung color mga sa balhibo utor sa ilaw mo nagsirisuroy tatrap sa ilaw mga wa man siya makabantay kay wa man ko maglaslangas pag agi nako hilomar pa na ako pag ngari nga una kini nga buho dool mo mao man ang daan mga na kada nga buho daan mo ni dire tungod sa buho oh dire ko agi og pagnarin ako karon nakita na ko siya bird ug ato pro sa lay pagdakop maga di na siguro kay malangay na akong oras kay mamagulay ta karon maga mentag pagari na to sunod maga og ihalas na manok atong makitaan atong dakpon kay atong sudan so pero kana kay kan man dili lang nato lalabtan maga nagsigisig dagan hadlok siya dili sig dagan la dagan yo balik bird bird atong katesiyag dool sulay dool bird tara
Dagan na siya, oh. Delivered! Mga atong testing nga dool gamay. Oh. Mga na ko siya kung kuhan, ako siya kagian dayo. Ako na siya kagian. Oh. Bali niya katrap na sila, oh. Katrap na sila sa buho. Oh. Bahay niya kakulong dali ay, oh. Bisabit kagian. Tara maga tara na ato langgam natin gitanaw og salamat sa mga viewers sa maga. Salamat sa tanan og para maga. Dala na to lalabdan langgam maga talaga sagdan. Kay aron makadamo na siya lahi maga. Kadamo to langgam din sa tuwa. O maga unta maga suportaran niyo kong channel maga. Sa tanan akong viewers diya, mga subscribers, salamat kay siyang tanan. O karon pa daw di ko karon sa akong bagulan. Ang trabaho ng tumagol. Kay miningkamutan na makakwarta na punta. O maga abangin ninyo maga sa akong kitaan sa akong YouTube channel maga, ada na po tayo gipisar na. Unta makita niyo maga na po gipisar na bagol. O wala ko masabti ang kilo maga kay ito naman to sa resibo, ito naman to sa resibo ang listahan pero pa ang total, wala ko matotal tanan. Unta maga kitaon ninyo to maga, ada kitaon ninyo maga ang agi sa akong adlaw nga nabagol na to o pila akong income. Kay bali na sa kadlaw maga bubunot ko og nga 4 ka oras tulo kapuyan ako na maga manamuuli ko og mo trabaho kog lain nga trabaho sa balay, parte na sa akong balay. Sa bagol maga 4 ka oras bao nga anang 4 ka oras maga di mo tara ko nag-half-day maga sa trabaho nato o kasi maka-holiday ko na maga pero di na ako makalahotay pag mayo pagkapoy na. At na ako pakitas niyo mag-income o pila akong income na to karon nga duha ka balag nato na nakapisar kog bagol. O unta maga kitaon ninyo. Salamat sa tanan na maga sa akong mga viewers, salamat kay siyang tanan. Thank you kayo maga. Unta mga suportahan niyo ang channel. Thank you. O karon padayon ta sa atong kitaon na to langgam. Maga langgam. Padayon na. Bird, dali bird, di ba ka nakunsabtan bird? Dali. Sa may pangalan mo bird, dali bird. White blackbird ang pangalan mo bird. Ito masih balibo maga og puti ang yung color balibo. Yung pako ada puti, yung dughan puti at tiyanan. Og may yung ulo buko-buko na say itom yung color. Oh. Og maga din nira tong video ko maga. Thank you. Maga. Salamat kay tanan din nira ko tong video maga og unta maga kitaon ninyo nga video. Og salamat kay sa suporta. Sintan tanan dong salamat kay suporta niyo tanan. Thank you kay maga. Tama suportahan niyo ang channel. Thank you. Bird, bird, oh. Ulit ako bird.